DXDC Radyoman Report. Gilimod sa nadakpan sa kapulisan nga suspect ang gipasangil kaniya nga pagpanlugo sa 14 anyos nga dalagita sa kalinan ning syudad sa Davao. Sa interview sa DXDC RMN Davao sa suspect kasi Jason Digamon, nidepensa kini nga wala niya gipugos og mutual ang desisyon sa pag-uban nila nito Oktubre 31 sa gabi sa biktima. Dili jud tinawad ang ako ilang gipangingon ma'am kay kami jud duhang nagkuan kabalo anak nagsinabot. So nakasinabot mo nakasinabot wala rape na hitabo ma'am. Nakasinabot ma'am ni problema lang ma'am. Minor. Yes ma'am. Lagi. Di uban. Ngalan minor pero igo jud ka son. Igo jud ma'am. Yes ma'am pero wala jud kanang gi anang jud ako sa nga hadlok para lang jud mo ano. Aminado kining menor de edad ang iyang gidala sa sa Kalinan. Matod sa suspect, gisundo og gihatod niya ang biktima sa ilang balay sa susamang gabi nga nagkasinabot sila sa chat nga magkita. Samtang gibutyag ni Police Major Alberto Abella, Station Commander sa Kalinan Police Station, nga kasuhan og rape karong adlaw Biyernes ang suspect sa medical legal findings sa Southern Philippines Medical Center kon SPMC. Nagpositibo sa laceration sa pribadong parte sa lawas ang menor de edad. Ipailawom usab ang 14 anyos og psychological intervention aron matabangan kining makarecover sa pagkatrauma sa insidente. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.